Maayong gabi natong tanan. Karong panahon na kay na mabati man nato og nga ang tilimadon sa end times na gyud. Mo nang dili na gyud kalikayan, dili na ta maghulat og anos apat ta mobalik ni Jesus ug anos nato ihatag ang atong kaugalingon niya. Dili na ta maghulat unya ugma sunod adlaw karon na gyud. Kay anos amang ka maghulat kung wala na kay panahon, mo nang ihatag karon sa atong Ginoo ang imong kaugalingon, isalig niya, isurrender niya ang imong kaugalingon kay tabangan kaniya og pag-ampo kanunay nga tagaan ka og grasya nga makabarog sa imong baruganan kapag aharon pag-abot sa tentasyon. Kay aduna may tentasyon na daghang pagsulay nga dili na ka makapalit og bugas, tambal, mga bisag unsang kinahanglanon nimo kung dili ka magpamarka sa imong agtang, sa imo bakhang tudlo, sa imo bakhang lapalapa, sa imo bakhang tiyan. Kung dili ka magpamarka ana, dili ka makapalit og bugas. Maruhan nila nga piiton baka aron mo anha kanila kay ug mo submit ka sa imong kaugalingon, magpamarka ka, narehistro na ka dayon dito sa impyerno kay buhat na ni Satanas. Mo nang ayaw gyud og patintal, ayaw gyud sulod, ayaw kahadlok nga magutman mo. Dili ta mahadlok nga magutman ta tungod kay ang Ginoo nagtan-aw nato, nahigugma siya nato ug kinsa tong nagsalig sa iyang kaugalingon ngadto ni Jesus kompleto, dili niya pasagdan, dili ka magutman. Mao nang akong hangyo natong tanan, dili ta magpatintal kay kita gihigugma sa Ginoo, atong balusan ang iyang dakong gugma aron kitang tanan magmalipayon. Salamat.